Sa Pilipinas, maraming radyo pero iisang network lamang ang may pinakamaraming numero 1. DYHP Cebu, number 1. DYRI Iloilo, number 1. DXDC Davao, number 1. DXRZ Zamboanga, number 1. DXCC Cagayan de Oro, number 1. DYHB Bacolod, number 1. Sa kasaysayan ng radyo sa ating bayan, sa iisang tahanan lamang nagmumula ang mga number 1. RMN, pinakamaraming nakikinig. RMN, pinakamaraming natutulungan. RMN, pinakamaraming advertisers. RMN, pinakamaraming number 1. Jensa, Iligan, Pagadian, Dipolo, Cotabato, pinakamaraming himpilan. Naga, Baguio, Dagupan, Viga, Lucena, Kawayan, Legazpi, Masbate, Ormo, Tugigaraw, Cotabato, Coronadal, Surigao, Dipolo, Malaybalay, Ozamis, Sorsogon, Butuan, Calibo, Rojas at Metro Manila. In history, it is written, number 1 is Tatak RMN. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, ug uban pang mga suliran, unsay mga hinungdan ni ining tanan. Tungod niini nahimugso na tao kining tulumanon. Lamdag sa kahitasan. Tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag na ining tanan. Uba na ining inyong sulugoon, Silbert Dundoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan. Lamdag sa kahitasan. Ang maong tulumanon inyong madungog madag adlaw. Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Niya nausab ang tulumanon, lamdag sa kahitasan, uban gyapon ni ining ubos ninyong alagad sumong tulumanon. Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Okay, sanglit nakatutok o nakasentro man sa suliran mahitungod sa tinuhuan kining atong Domingo nga edisyon, diretso din ta sa atong dungog kaganina no nga gisgutan sa atong tulumanon sangka sa kadarungan. Kadtong isyu may labot na sa kinibang pagsimba. Naamanggoy mabasa sa Biblia gani gikutlo kaganina nga ang Dios lamang maoy simbahon. Og tinuod na kay ato man ang mabasa sa Biblia, ang Dios lamang maoy simbahon. Ug niya ang atong tinuhuang Katoliko nagtudlo man ta og pagsimba alang sa mga santos sama sa pagsimba nato ni San Vicente, sa larawan sa mga santos, o kanang maong pagtulunan ni sumpaki ba na o gikontra ba ang giingon sa Biblia nga sa Dios lamang ta magsimba.
Well, kung ang kahulugan ni anang pulong pagsimba, kana rang pagsimba nga gihingan lang nato sa Grego og latria, simba nga ikahatag lamang sa Dios, makaingon ta nga insakto ang maong isyu nga ang tinuoang Katoliko nakalapas anang giingon sa Biblia nga sa Dios lamang ta magsimba. Pero kung masayod ta nga kanang pulong pagsimba, ang kahulugan ni ana o ang buot ipasabot ana dili lang kay simba nga kanang gitawag sa Grego og latria, simba nga ikahatag lamang sa Dios. Buot ipasabot na ay laing kahulugan ni anang pagsimba nga dili alang sa Dios, kundili simba nga nagpasabot lang og pagtahod o veneration. Buot ipasabot doon natay mabasa sa Biblia nga naay pagsimba nga alang sa uban o alang sa mga santos. Pero kanang klasiya sa pagsimba, dili na simba nga kanang gitawag sa Grego og latria nga supreme worship that can be given only to God. Buti pasabot kining pulong pagsimba diri sulod sa Biblia, doon na ni siya kanang gitawag og superlative degree. Buti pasabot ang pulong pagsimba dili kay usa lang ang gibug-aton. Ang simba nga ikahatag lamang sa Dios, mao na gibug-aton nga ikahatag lamang sa Dios. Dili na pwede ihatag sa uban, dili na pwede ihatag sa larawan, pero naay pagsimba nga ang buot ipasabot base sa atong pagtuong Katoliko, simba nga usa lang ka pagtahod o simba nga kanang gipasabot nato sa Grego og dulia nga sa in English veneration. Ang pangutana naa ba na sa Biblia? Okay, sa Daniel 2:41 si Daniel gisimba ni Nabucodonosor. Timana na to ha? Daniel 2:46 si Daniel gisimba ni Nabucodonosor. O gunya, ang pagsimba ni Nabucodonosor ngadto ni Daniel dili pagpakadiyos nga naman. Kay sa Daniel 2:47 ang Dios ni Daniel mao may giila ni Nabucodonosor nga matuod nga Dios. Buti pasabot si Nabucodonosor nakaila sa Dios ni Daniel nga gadtong Dios sa langit. Pero wala siya magtuo nga si Daniel maoy Dios. Pero nganong iyang gisimba? Buot ipasabot na di ay pagsimba nga dili pagpakadiyos. Kay wala man magtuo si Nabucodonosor nga si Daniel Dios. Pero nganong iya mang gisimba? Kana nagpasabot nga naa di ay pagsimba nga lahi ang gibug-aton. Mao nay gitawag namo sa Katoliko nga simba nga ang buot ipasabot sa in English veneration o sa Grego dulia. Dili na parehas sa simba nga ikahatag lamang sa Dios nga gitawag nato sa Grego og latria nga supreme worship that can be given only to God. So kadtong gihisgutan kaganina sa sangka sa katarungan nga sa Dios ka lamang magsimba, ang buot ipasabot sa Katoliko ana kanang simba nga ang gibug-aton latria sa Grego nga kanang ikahatag lamang sa Dios. Kanang simbang ay kahatag lamang sa Dios, sa iya ragyon na ihatag, dili na pwede sa larawan, dili na pwede ihatag sa mga santos. So mao na, pero naay simba nga dili pagpakadiyos. Simba nga kanang gitawag lang lagi sa Grego og dulia nga nagpasabot sa in English og veneration o pagtahod sa atong binisaya. Ubos-ubos na siya kung ikumpara sa simba nga ikahatag lamang sa Dios. Mao na ang bersikulo ana sa Biblia Daniel 2:46 nga si Nabucodonosor misimba kang Daniel. Unya dili to pagpakadiyos nga naman kay wala man magtuo si Nabucodonosor nga Dios si Daniel. Ang prueba ana sa bersikulo 47 no sa Daniel 2 kay 46 man ang mabasa nga misimba si Nabucodonosor ni Daniel. Sa 47 atong mahibaw-an no bersikulo 47 atong mahibaw-an nga si Daniel o si Nabucodonosor wala magtuo nga si Daniel nga iyang gisimba Dios. Kaya ang iyang gipamulong giingnan man niya Daniel, Daniel, tinuod gayod nga ang imong Dios mao ang Dios sa mga Dios. Bodi pasabot kadtong pagsimba niya ni Daniel usa lang to ka akto sa pagtahod o usa ka akto sa pagvenerate o sa Grego ana gitawag nato og dulia. Karon unsa pay laeng sita sa Biblia
nga naay simba nga dili pagpakadiyos. Simba nga kanang gitawag lang sa Grego og dulia nga sa in English veneration. Well, atong basahon ang 2 Kronikas kapitulo 29 bersikulo 20 nga si David gisimba. No? Si David gisimba. Atong basahon sa King James Version. 1 Kronikas 29:20 giingon, "And David said to all the congregation, Now bless the Lord your God. And all the congregation blessed the Lord God of their fathers, and bowed down their heads, and worshipped and the Lord and the King." Tanawa. Dinhi mabasa nato sa 1 Chronicles chapter 29 verse 20 nga ang Dios gisimba og ang hari. Pero sa pagtuong Katoliko dili nato ni itupo nga kining simba dire sa Dios o kining simba nga gipasabot ngadto ni David, simba nga parehas ang gibug-aton kay dili man parehas ang ranggo sa Dios og ni David, ubos lang si David. Mao na nga ang Katoliko nagtudlo nga kining simba diri nga alang sa Dios mao ni ipalahi nato, ipataas nato ni kay dili nato pwedeng itupong. Kay kung itupong nato ang kahulugan sa pagsimba sa Dios og simba ngadto ni Daniel, mura nagmudaghan ang Dios. Pero kay usara man ang Dios, mao na nga gamito nato ang kaalam. Sanglit ang Katoliko mao man ni ang original nga gitukod ni Kristo nga iglesia, mao nga gilamdagan sa espiritu nga kini ha dili nato ni itupong. Ning gibug-aton sa pagsimba nga ikahatag lamang sa Dios o kanang pagsimba nga ikahatag sa tao sama ni Hari David. Mao na nga kung naamoy maayong balita Biblia, gilahi ang termino nga gigamit no sa ang bag-ong maayong balita Biblia o bisan pagali ng maayong balita Biblia nga gibisaya, mao ni ang atong mabasa giingon. Unang Kronikas 29:20. Unya miingon si David sa tibuok tigom, "Daigan ninyo ang Ginoo nga inyong Dios, ug ang tanan nagdaig sa Ginoo. Ang Dios sa ilang mga katigulangan, miduko sila og misimba sa Dios o misimba sa Ginoo og miyukbo sa hari." Tanawa. Dinhi gipalahi ang termino. Gisimba kuno ang Dios o Ginoo, dayon giyukbuan ang hari nga si David. Pero kung mubasa ta sa in English sa King James, usara ka pulong gigamit worship. Worship the Lord and the King. Para dili malibog ang mga tao nga magbasa nga kinahanglan ipalahi nato ang gibug-aton ni anang simba ngadto sa Dios ug simba ngadto sa hari, mao na nga sa ubang hubad sa Biblia gilahi ang termino. Simba sa Ginoo kay ang simba diri nagpasabot man kanang gitawag sa Grego og latria ug kanang yukbo dinhi ang gipasabot ana unsa man veneration o dulia. Ngano man kay kinigong simba ron sumala sa ubang mga tighatag o kahulugan ni ining mga pulong sa Biblia, ang pulong simba ilarang gilimitahan ang meaning. Kanarang simba nga ikahatag lamang sa Dios nga gitawag sa Grego og latria. Pero kung mo research ta og lapad ni anang kahulugan ni anang pulong pagsimba, dili kay latria o worship nga ikahatag lamang sa Dios ang gigawian anang pulong simba. Kay naa may simba nga ang gipasabot tahod lang o veneration. Kadto laging simba ni Nabucodonosor ngadto ni Daniel diya sa Daniel 2:46. O kining sa 2 Kronikas 29 tudling 20 nga ang Dios gisimba og si Hari David. Worship the Lord and the King. Pero sa mga Catholic exegetes, moingon sila nga dili nato na itupong kumo gisimba ang Dios og si David. Nganuman kay dili managsama no ang ranggo o ang dignidad sa Dios og ni David. Alang-alang imong itupong. Mao lagi nga ang tinuod nga simbahan nga mao ning Katoliko, historically ma-prove nato na sanglit napadala ang Espiritu Santo niadtong adlaw sa Pentecostes, sumala sa atong mabasa sa Biblia. Mao na nga klaro kaayo nga ang simbahang Katoliko gigiyahan sa pagsabot nga moingon ang Katoliko, uy, dinhi sa 2 Kronikas 29:20 no sa King James Version, gisimba man ang Dios og si David. Unya dili man ni pwede sabto nato nga parehaso nato ang gibugaton.
nga si David gisimba na pud ingon nga Dios. Dili. Ang Katoliko mo ingon nga kining simba diri ngadto sa Ginoo ipataas na to ni. Mao ni tagaan na tug termino parang dili malibog ang tao, tagaan na tug termino sa Grego nga latria. Basta simba nga ay kahatag lamang sa Dios. Unsa man ang latria? Supreme worship that can be given only to God. Sa superlative degree gitawag ni siya highest. Ug unya kanang simba nga ngadto ni David dili nato na itupong sa Dios. Ipaubos na to na nganlan nato naglaing termino sa Grego nga dulia, but pasabot veneration. Dili nato itupong kay kung itupong pagbato na maglaing Dios. Kung simbahon si David ingon nga Dios, dili. Tahod lang. Mao na no mga igsuon, unang Kronikas 29:20. Kay kung walay yukbo og pagsimba nga ikahatag lamang sa Dios, ngano man sa buhat 16 correct me. Akong koreksyonan akong gisulti. Kung walay pagsimba nga ikahatag sa uban sama sa mga santos, ngano man sa buhat 16, 29 ug 30 si Pablo ug si Silas giyukbuan man. Di ba kanang yukbo usa man na kaakto sa pagsimba? Act of worship man na, di ba? Kanang mo simba ta, mo ato mang ipakita pinagi sa pagluhod o pagyukbo. Pero dili noon sa tanang higayon nga kanang pagsimba, ipakita lang pinagi sa pagluhod o pagyukbo. Kay mahimo man nga bisag mutindog ta, kung naglingkod ta daan, dayon na ay tao ba nga atong tahuron nga musulod sa atong balay o asa nga dapit, ang atong pagtindog, pagtahod gihapon na, di ba? So, dili lang po sabto na to nga ang pagyukbo, ipaagi ra og luhod, ipaagi ra pinaagi ra og pagyukbo o paghapa, kundili mahimo sad nga ipakita nato kanang pagtahod sa pagtindog kung naglingkod na tadaan. Parehas anang mga bata sa eskwelahan nga dunay bisita mosulod sa ilang room, usaba ka principal o usaba ka supervisor o sekretary ba sa education nga inigsulod, musinyas dayon ang maestra nga tindog. Ang maong pagtindog, pagtahod to. Ingon ana. So, kanang pagtahod, mahimong ipaagi sa pagluhod, mahimong ipaagi sa kanang yukbo o kanang paghapa, mahimo pong pagtindog kung nakalingkod na daan. Di ba? Pero dili na parehas ang gibugaton. Parehas anang pagsaludo nato sa usa ka kanabang opisyal sa military. Dili man parehas ang gibukaton anang musaludo ka o musalud ka sa general, sa captain. Pero parehas ra tan-aw nimo salute, no? Imong iisa imong tuong kamot, no? Imong ikuan nimo diya sa imong agtang sa kilid, pagpakita sa imong pagtahod. Pero dili parehas ang gibukaton. Kay kung musaludo ka ngadto sa usa ka general, bisag parehas na tan-aw nimo, mas bugat gyud tong saludo ngadto sa general kaysa saludo nimo sa usa lang ka teniente o usa lang ka captain. Ngano man kay dili man parehas ang ilang ranggo. Ingon ana, pero parehas tan-aw nimo saludo, salute. Ingon ana po ng pulong pagsimba diri sa Biblia. Dili tanang pagsimba pagpakadiyos. No? Kay si Kristo nag-ingon nga, ihatag ang iya sa Dios ang iya sa Dios. Ihatag pod ang sa emperador ang iya sa emperador. So, kung naay sa Dios, naapoy sa tao sama sa emperador. Kanang sa Dios nga simba nga ikahatag lamang niya, iya ra gyud na. Pero wala magpasabot nga walay pagtahod o simba nga alang sa tao sama sa hari. Gani dia sa Roma 13:1 ngadto sa 7, ipatahod gani ang mga namunuan sa gobyerno. Sa tupa naa di ay pagyukbo nga alang sa tao o sa mga namunuan diya sa gobyerno. Pero dili lang nato itupong ang atong pagyukbo sa tao o sa namunuan ba sa gobyerno o sa mga santos nga atong itupong ang gibug-aton ana sa simba nga ikahatag lamang sa Dios. Napagali tayo kutloon nga laing sita sa Biblia, kining sa 2 Hari o 2 Kings chapter 1 verse 13. And he sent again a captain of 350 and with his 50,
And the third captain of 50 went up, and came and fell on his knees before Elijah, and besought him and said unto him, O man of God, timani ha? O man of God, I pray thee, let my life and the life of these 50 thy servants be precious in thy sight. Dinhi makita nato sa King James Version gihapon nga in English, nga si Elias o si Elijah giludhan. Oh, giludhan, giyukbuan. Dayon, giampuan pa gyud. Oh, giingon niya, O man of God, I pray thee, ako nagaampo kanimo. So dili de tinuod nang giingon nila nga ang Diyos ray maampuan. Kay ang tao man niya sama ni Elias giampuan diri sa 2 Hari 1:13. Pero atong sabton nga dili na parehas ang buti pasabot anang magampo ta sa Dios o kanang magampo ta sa tao. Di ba? Oh, kay kini si Elias dili man ni Dios pero nganong giampuan siya. Tungod kay kanang pulong ampo God unsa man na sa laing termino. Hangyo o ampo parehas ra na, lain-lain lang terminong gigamit. Pwede ba mahangyo ang usa ka balaang tao? Pwede. Kana ding mohangyo ka sa iyang intercessory power nga moingon ka nga Brad, mas balaan man siguro ka nako kay buutan man ka. Tabangi kog ampo be. O di ba? Naghangyo ka niya. Unya kanang hangyo kay ampo man na. Sa ato pa pwede di ay mahangyo o maampuan ng tao. Parehas diya sa 2 Corinto 5:20 nga si San Pablo mihangyo sa mga tao sa Corinto. Unya sa King James Version ang gigamit nga hubad ampo. Buti po sabot nagampo si Pablo ngadto sa mga tao sa Corinto. Basahan ko ninyo sa King James Version diya sa 2 Corinto 5:20 nga si Pablo mihangyo nga ang gigamit nga pulong sa King James nagampo ngadto sa mga tao sa Corinto nga unta mubalik sila sa Dios. Makig-uli sila sa Dios. Pero ang termino nga gigamit ni Pablo no sa King James Version nagampo siya sa mga tao. So mao na nga lahi ng pag-ampo nga atong gitumong sa tao, lahi po ng pag-ampo nga atong gitumong sa Dios. Oh, bisan gani ng mga born again. Muhangyo man pod sila sa ilang pastor nga i-pray over sila. Di ba? Bot pasabot iampo pod sila. So dili lang gani kay Katoliko mo'y muampo og uban. Kay bisan gani ang mga dili Katoliko muhangyo o muampo man pod sila sa ilang kauban sa pagtuo. Di ba? Pero atong ipahinumdom nga dili parehas ang gibug-aton anang hangyo o ampo nga atong itumong sa tao o kanang ampo nga ikahatag lamang sa Dios. Lahi na no ang gibug-aton na. Sa buhat 16:29 ug 30 si Pablo ug Silas giyukbuan no basahan ninyo buhat 16:29 ug 30 nga si Pablo ug Silas giludhan sa tinugyanan sa karsel. Unya kadtong pagluhod o pagyukbo sa tinugyanan sa karsel ni Pablo ug Silas sa pagtuong Katoliko veneration ang but pasabot ana pagtahod lang dili pagpakadios. Lahi putong sa kaso ni Cornelio nga gibadlong siya ni Pedro. Sa diyang si Pedro miyukbo o misimba, o si Cornelio misimba o miyukbo ngadto ni Pedro. Gibadlong siyang Pedro kay ang sabot ni Pedro sa yukbo o simba ni Cornelio ngadto niya simba nga pagpakadios. Mao nang gibadlong siya ni Pedro kay dili man Dios si Pedro. Pero wala magpasabot nga wala giyukbo o pagsimba nga ikahatag sa mga santos. Ang example ana kanang sa buhat 16:29 ug 30 nga si Pablo ug Silas giyukbuan o giludhan sa tinugyanan sa karsel unya wa gyud badlunga ni Pablo ug Silas ang tinugyanan sa karsel tungod kay hibaluman si Pablo ug Silas nga naay pagyukbo o naay pagluhod o pagsimba nga para nila. Nga kanang gitawag nato no sa atong pagtuong Katoliko nga dulia sa Grego o veneration sa English. Ato pong hisgutan gatong sa Exodo 20 bersikulo 8 ngadto sa 9 ngadto pagyud sa 11 nga gidibatihan ganina sa sangka sa katarungan nga kanang ikapito ka adlaw diya sa Exodo 20 matud pa sa atong amigo pod nga evangelist sa Seventh-day Adventist
nga mabasa ko no ang pulong 70 of the week sa maong tudling. Well, ang gigamit niya nga hubad, kadtong hubad sa in English, nga kung atong ibase sa interlinear Hebrew, wala yun ang 70 of the week. Bisan pag mag-research mo og nagkadaiyang hubad sa Biblia, siguro naalang siguro'y usa o duha ka hubad nga naghubad og 70 of the week, anang Exodo 20 versikulo 9 o 8 nga to sa 9 nga to sa 11. Nga naman, kay bisan sa King James Version, o bisan sa kanang maayong balita Biblia, bisan sa New International Version, New American Bible, pagkadaghan, bisan pa sa Revised Standard Version, ma-Catholic edition man o ma-Protestant edition, puros yun na wala magbutang og 7th day of the week. Nga naman, kay kung basahon na to sa interlinear Hebrew, na hinumdo mo kung katong nagtapik ko diri og igpapahulay, akong gibasa sa interlinear Hebrew nga wala yun ang 7th day of the week. So, ilang gamiton ang hubad nga paraphrasing nga gidugangan og 7th day of the week para nga kanang 7th day of the week mahulog na siya nga kuan divine law o kana bang moral law nga haron dili pwede mausob. Mao na nga kung boto na hunaon ang 7th day Adventist mo'y gausab sa doktrina sa igpapahulay. Nga naman, kay ang divine law o moral law sa balaod anang igpapahulay, ang giingon maora na. Mutrabaho sa unom ka adlaw og ang ikapito pahulay. Wala hisguti og unsang adlaw gyud musugod og trabaho. Mao na nga ang moral law gyud basta ikapito na nga adlaw human sa unom ka adlaw sunod-sunod nga trabaho. Wala na siya mag-specific gyud nga kanang ikapito 7th day of the week. Og ang gipatunong ana sa mga Hudiyo sa una sa ilang Old Covenant nga igpapahulay 7th day of the week. Watay lalis ana. Watay lalis. Sa ato pa ang pagpatunong unsang adlaw ta musugod og trabaho og ang pagpatunong anang ikapito seremonyal. Sa ato pa pwede maosob ang pagpatunong anang ikapito og unsang adlaw ta musugod og trabaho kay seremonyal man na. Ang divine law ray dili pwede wagtangon o usbon kanang unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay. Nya kay lain naman ang atong adlaw sa pahulay, Hebrehanon 4:8, diskubrihon na to. Wa tay higayon na nga ako pa nang ipamatuod pa nganong na Domingo na sa tema nato sa igpapahulay ato naman ang nahisgutan, mao nang dili na nako nahisgutan pa. Og kanang Hebrehanon 4:9 pod kay gihisgutan man ganina nga naa gihapon ng Sabado. Pero kanang Hebrehanon 4:9 nga nagpasabot og Sabado, dili na 7th day of the week ang gitumbok diha. Ang gipasabot ana pahulay, dili kay 7th day of the week yun. Kay kanang Sabado god kung mo research ka duha ang meaning ana. 7th day of the week ug kanang Sabado nga nagpasabot lag pahulay. Sa ato pa kung mapahulay kag Domingo, mao na imong Sabado. Kay mao man na imong pahulay. Dili ginasabton nga 7th day of the week yun. Mag-research ra gud mo. Kay kung dili gud ta mag-research, makulangan na nga itong kahibaluan ng mga pulong sa Biblia para sa anang pulong simba, usara kabuok atong meaning ana, simba nga ikahatag lamang sa Dios, mao nang magpataka dayon taghukom sa Katoliko nga, uy mga Katoliko, simba man sa mga santos, sabot pasabot kipaka Dios na diay mga santos, dili na, kana may pagsimba nga pagtahod lang o veneration. Kana pong Sabado, duha po yung meaning ana, pahulay og 7th day of the week. Kanang Hebrehanon 4:9, but pasabot ana, naa paghihapoy pahulay. Sa bersikulo 8, lain ng adlaw. Na-review mo sa akong mga topic sa igpapahulay na sa YouTube. No? Nganong na Domingo na yun na. So, wala man tayo igong panahon. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kidagkuan sa atong simbahan, no? Sa atong Diocese of Dipolog, pinagi sa atong talahurong obispo, Monsignor Severo Caermari, uban na sa mga kaparian, kini ang ubos ninyong alagad sa mong tulumanon. Silbert Dondoyano Sr. alias Beridas, kauban sa atong mga igsuon sa technical side, Danilo Luod o Expedito Ilumba. Hangtod ugma pohon, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban,
ug bisan sa atong simbahan. Adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod niini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan. Tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag na ining tanan. Uban ni ining inyong sulugoon, Silbert Dundoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. 3:00 in the afternoon is the hour of great mercy. At this time, our Lord Jesus Christ died on the cross and redeemed the world. Let us now get our prayer leaflets ready, so we may pray all together the 3:00 prayer. Let us pray. You died, Jesus, that the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Amen. Jesus, King of mercy, we trust in you. We have just as one nation started the beautiful 3:00 habit. We have just prayed to our Lord Jesus Christ for peace in our country and the whole world. We fervently hope that we started in you this 3:00 habit for you to keep and offer a few seconds of your time each day to talk to Jesus and pray for forgiveness of sins and world